ko niya. Kung ilara ka uban imong mga barkada? Wala. Na ka mo'y babae dala? Ha? Wala lagi ko na. Ayaw kong atik-atika, ayaw kong atik-atika. Na ko ebidensya diri oh. Ay, bitag. Sayo pa kasing chat-chat ng isa daw. Layas dire. Si Layas na sa dika. Layas! Away na pong mabuang oh. Nung sa dika. Wala gyapon ka nagbago marke? Usa nagbago. Saya ra kong effort sa imo atong ni Agi. Ni adto ra gyapon day ka atong tubaan. Ha? Usa to wala bi oy. Wala! Wala ko Kung niya. ilara ka uban imong mga barkada? Wala. Na ka mo'y babae dala? Ha? Wala lagi ko na. Ayaw kong atik-atika, ayaw kong atik-atika. Na ko ebidensya diri oh. Na ko ebidensya diri. Gusto ka matanaw, ha? Oh. Tanawa na. Tanawa na. Ha? Kaklaro ana oh. Na ko mo'y babae ka uban? Ha? Kinsa naghatag sa Kinsa mga nga naghatag video? sa imo ana? Si ante mismo nag-video ani. Katong tag-iya sa tubaan, ha? Hello, ma'am. May buntag ti, uli na ako ni ti. O kaning bayad. Nung ka-isin mo sa akong bangko. Ay, wala na ako na senti. Wala man sulod akong bangko ti, uy. Cash na lang yun ako ti. Sige, thank you. Salamat kay Dili ti. ba sila Marky, nag-inom? Tinuod ka, ti? Tinuod jud, ma'am. Nadyo ko video sa ila ha. Dili sila nag-inom. Hala ka no? Napa jud babae, ma'am. Tapad niya. Napa di babae? Sila Marjong og Mr. Lim yung kaubante? Nga kasing masakpan ka nga na. Nga masakpan mo kung hanang. Kisam na mo tugan sa tawa. Sige ti patanawad ako anak ti be. Kasi naghimo-himo ra kag storya ti. Tanawon ti ka, ma'am. Sila jung tulo. Ikaw mo tugan ka? Dili, pre. Ikaw mo tugan ka? Hindi ko mo tugan ay. Sila gyud ay ning tulo. Pasay ko ani ti be. Kay pasay ko ni sa akong cellphone ti be. Mga pa jug ti. Ano maguni bebe? Bakon kayo ka? Pa-explain Bakon ako ba? ka? Pa-explain ako ba? Pa-explain na ragod ko be. Wala na explain. Layas dito. Magbulag ka. Mo dyan ay gusto ni Oh, mo? mo na akong gusto. Mo na dyan ay gusto ni mo? Oh, mao. Di ta ka atrasan ay dugay na nako na nga gusto. Layas de ha, layas day. Oh, Ambi ang layas sandal nga gihatag nako sa imo ha. Sandal? Ambi ang sandal. Oh, hulat ha. Hulat. Sandal eh ha. Ang sandal oh. Arang sandal oh. Gay. Araman day ni. Oh, nya, nakuha na mo sandal ni mo? Nara nakuha na ako sandal, Oh. salamat. Mabaligya pa na ako ni Nya, Gutro. asa mo akong sapatos yung gatag sa imo ha? Yung sapatos. Wala ka hinumdom? Tay, suot ni mong sapatos oh. Ambi na. Ako naghatag ana. Ambi na yan. Ay kabala kay hatag na ko ng sapatos sa imo ha. Oh, kuha na oh. Kuha ko nahangol ana, kuha na. O nya ka ng medyas, dili mo buon. Ako gyapon na palit ana. Kuha na medyas ni mo dira. Basig nakalimot ka. So, Ambing tidibir na kagihatag na ko sa imo ha. Katong Valentine's. Kilig-kilig pa kambi tong tidibir. tidiber? Tidibir, Oh, ambe. tidiber. Slus ni mo. Tuo siguro ay. Dira ran eh. Nakuha pa lang na. Tidiber di ay ha? Babay tidiber. Oh, saan ang tidiber ni mo? Ay, nara kong tidibir. Ako yung bulak ni mo. Basi mangita pa ka ana. Nara man din eh. Mulakaw na ko. Asa mo lakaw? Ha? Asa ka mo lakaw? Akong 3,000. Galaw-gaw din sila duha oh. 3,000. Katong 3,000 nga gihatag nako pang laag unta nimo? Ay! Ambito! 3,000 naman ay kadaghan ako kwarta dire. Oh no. Galawgaw. Oh, abi na yun! Ihatag lagi na ko ng 3,000 ay kabalaka dira. Nay. Pwede sa kamulakaw ka jut diri nay. Nag-away man gud me. Sinay, laki man ko. Noy di ay. Tulog-gawan, nalaan pa kong nanay, tiguwang, oy. Laki, munta ko, dagan akong chicks. Lamat noy. May pagkatukong na uyab. Bahalag pala hubog, basta daghan pagmani. Dagmane. Unya din ako magdugay mo adto nako. Bahala ka dira. Wadto na ka? Adto nako magunsa pa man day ko diri. Wadto na jug ka? Adto nako. Araman ka, anong dalaon man nimo? Sa dalawon man nimo. Ang bining motor. Kasi ang bining motor, imo naman yung embargohon, impas na ni, embargohon pa nimo. Impas na bitaw ni, pero kisa may nag-impas ani. Oh no! Ikaw? Ikaw? Sing nakalimot ka, nag-loan ko para aning motora. Muning kaning susi, ang bini, diri ni sa ako ah. Lakaw na dito ka, pagbaktas! Lakaw! Lakaw na! Murag kansi man ko aning style ah. Be! Be! Di na lang ito tata magbulag, be! Layas! Pastilaning bola, ang
Sayangan ni mo Si Auntie Joy Salani ba? Kaya kung wala siya nag-video-video, dili ni mahitabo sa mua. Hulatate, adtuon ta ka.